Napay na. Halag mga buwan. Halag mga buwak. Nanghabog na kaadyo. Kaplorami na ba ning tinanong? Nanghabog na. Alam mo yun. Bawa mangkunot. Hi guys! Good morning everyone! Karon ng adlaw guys. Namingaw mi na bay. Kay nilakaw si nanay ug si Mama Alits. Kay taas nanay sa dentist, nagpasukod na si isang kuan pustiso. Anja si Mama Julie po, tos taas nagdulog-lubog kay gilabdag lagi kay gahapon nagpasulabig pamiyabas sa kalabangan surusuroy. Na gilabdag Hapong adlaw agko lagi kanang nay panahon lainin. Uwan init. Mo lang naglabar gid sa kay nagsurusuroy man. Sa uwan init, tos nay kalabangan lagi nang itag miyabas. Lapas diksian dia Ayaw. Nagswat-swat sa bengbeng ato dapi. Kaya mga tagatang bahay, mga tagbay na ni Gwakwak, yung swat-swat na ng ato dat swat tibi kay lainin bi. Katabang kang nanay. Dapat salian na dia. Sige ka pang itag daon-dahon. Isa ka? Eskwela na ko tatiri. Ha? Eskwela na ko tatiri. Oh, very good. Kaya sa makamusugod eskwela. Ukma at tatiri. Nala, may eskwela na ko ng saliana guys. Nangadlaw mga laba ko. Kaya gibinlan kong limwilog ka ng naay. Kuan. Bulingon. Isa mga puti. Nga sinina. Dagang rabot yung mansa. Hapat ang ibabad laman siguro daan para huwag mansa. Maglaba ko. Kaya isa kong gitugon lagi. Nga palaban tong isa mga puti. Kay kuan man. Karang na isang gidang sa Linas Manila. Kaya gamay raman. Agaban kay naman dari sa bahay ni sa gibilin. Kay di ko na po magamit ang gabang sinina ni dito sa Manila kay kada adlaw itong suoton agkuan man uniform sa ilang trabaho. Makamingaw si Limuel. Kay duga man sila po dari sa bahay. Kuan ba karang nay ungting panood do na ato sa kusina mukuri-kuri na makandam nag kuan sani ipanood to ug hapon na pod. At nabas kusina, kuri-kuri na po. Kaya maganda ng pagparapan ni hapon. Ang hapong adlaw na guys, nagpasukod na ko karang may kuan. Hanging kabinet. Ang lagay mo sa amang lamisa. Mora pa yung pa. Himo dari og hanging kabinet. Kaya arong may uniform. Parehag kulor. Daghapon. Gisok darag hapon. Nja. Sundad daw mo po ko sa ilang bahay kay imudawon ko. Para kuha lagi mga materialis. Mudawon na una. Ukat nga. Nja. Para makahimo na sila ba? Basig sunod buwan. Mabuta nga na naghanging kabinet dari. Kaya arong daras kusina. Kuha na mahipos ng mga butang-butang. Arong dari na pa yung kuhanan papinisingan. Kay kuhaan abog gajo. Ato mo papel basta suwat ka. Ato na si Minto kang ilan. Ha? Arang ilarak ato na. Suwat hindi na maubi. Ato na papel basta suwat ka. Ug nga na naman suwat sa mga siminto mangat na dakpan na nga vandalism. Dakpan na sa pulis. Magsuwat mo kanang di mo dakpon atos papel. Papel ra gati suwatan di ng mga siminto. Di na mga kahoy kay naay mo nakep pulis katong hapon. Iri siya sa mga Ha? Iri siya. Dara ko anda bungas tuba-tuba. Muna ikaw mo sa Mo na nangahilo sila na sa una. Nangahilo mi dana. Bungas tuba-tuba. Nangahilo sila sa una ng Ate Julie, sila Jijin. Among igagaw na pod si Undoy. Anak ni Pedro kay ila man ang gipangaon. Katong naay ladya na kaning bungas tuba-tuba na ilan nang ipangang kay mora kunog mani pero adto mo kakaanan abi kay di na makaon ngari tong nang ipangaon ngari nga kuan
Na. Kanina. Yan ang... Kaning patay na. Ipangaan ko nila sa una lagi kay abi nilag ka nang makaon. Kato mga bata palagi way mga beut. Da nagsuka. Gidas doktor pagkadlawon. Kay hindi naman undag suka. Ngani na. Kaning patay na nga ko as tuba naman si Deliso. Naman ilang ipangaan sila inam gajig baho. Hindi ba sila nga kanon. At sabi ito kung nakaitambar ba yung tiba-tiba, huwag na kay mga piang. Kanang itang kuas tiba-tiba, dahon, tambaw po ni ihakip sa mga piang nga na, tambaw po ni sa panahot. Katong barus nga, dagkarag tijan, pwede na ihakip sa ilang mga tijan, nag-iarong mawag panahot. Kanang tambaw ni tiba-tiba. Uy, upo niya. Uy, mga guwang naman ni. Opo. Patula day. Patugan kay ni Lixi nga opo. Ning react si Lixi kay patula na arguang nga maning patula ha. O man ni pato. Pwede naman ni ikalugod. Kani ikalugod ni kanang isang sudan ni kay mura manig hait-hait nga pwede pakos mga daw pangkuskus. Dapat isar mako ah. Uy. Anak ko akato dia. Ibinhi ni. Ibinhi din siya guys. Mong gipaguwang na nan ibinhi ni. Kani utanon nig mudak adak na. Kanon. Kari na. Imo mo ko nang tinanang sa ni mana. Nasa mari ay. Ma tari paggabi kining tobo, ari bagi mong gisabod bi. Tatire. Tatire. Nasa mana? Agwadri naman dahil pod. Putut tala. Kuya wan sinang patulaha kay putut. Wano tubo na. Uy, arang hinuga naman nga taong. Pwede naman ibinhi. Ya. Taong. Mura si Zagdi taong. Ha. Amo nang ibinhi kay arang hinuga na. Agaripod. Kana padong na po ni siya muguwang. Padong na po ni siya mo hinug. Na, mga linginan sining taong ha. Na, lingin. Spikas kayo magkuha akong alyana og madri. Too? Dara mo. Huwat. Ari na kayo na. Namoy mo ni mulugwa Alex eh. Dara mo ato katabok. Habog naman di mo ko na kaabot. Pas na dara ni has kay labong. Agos ayos na naman day. Habog lagi. Kaning madri. Mao ni kalipay ni Aliana. Kanina. Ito ni kalipay, ito ni nga hapnig-hapnigon kay kwarta kuno. Kwarta ni. Para ni ja kwarta. Isa nga ihap-ihapon. Ha? Lagi himo og kwarta lagi ning Aliana mo ning sisig duwag mga dahon. Og kwarta pa lagi adaghan sin hapnig nga kwarta. Isus Ginoo ko dere oh. Ngawas ta mahimo ning kwarta kani udah rong madato ta. Salamat. Salamat tatiri. Nalipay na ka. Napay na. Halag mga buwak. Halag mga buwak, nang habog na kaadyo oh. Kaplorami ra ba ning tinanom? Nang habog na. Alam mi un. Bawa man kunot. Bastos na tatiri. Ta. Ako tatiri bi. Himo ta. Dada. Sa baho. Mumot tatiri. Bawang ka tig sino? Di mag humot manggod tatiri. Taray? Bun si Kalix. Ato tumbi nang tanong sa imong mama ha? Nga taong kay kasabang gud ka. Di si bun si Kalix eh. Lami laman si tanawon ug mamuwak magpungpong pero yung si muton bahong kunot. Iwasan na gini. Wow. Tata na. Mongol ta kay kawan na. Ni mo sig mong naon. Ngara na mo. Meanwhile. Uy. Namuwak agang mga banda. Wow, mamurds. Hala.
na orange. Hala. Labong na po, dahan na po ni agunahan. Ubakad na ah. Kuan po ni color violet, duha ra lamay isang buwak. Kuzabid man, mura man ni sa gibitik. Ah, gamadyo man po. Pero namuwak violet, tipo color. Dugaran ni namuwak, anza. Hapit na po mga popo. Duha na laman. Masalin. Saka rin may, para kakuan pa kaado, busuk. Ya. Parang kabusuk kaado na, alam yung color. Para kakuan siya. Hampuong kaado na. Alam yun. Agarang kaniwang, namuwak na. Hala. Excited ko kasi color ni. Hala, alam yung makani color. Kasi kuan ni, maroon. Kaya na, mura pag maroon ng isang kuan na. Hala, saan ni ka ni kulor? Hala, maroon lagi ni kulor. Na. At nga din na nahinig bukad. Saan ni kulor ni? Kaya karon pa pa siya namuwak. Abi kung di ni mamuwak kay aramang niwa nga. Excited ako na na. Ano na ni kulor? Hala, kubatig ko nung kit. Sakpan. Para na. Pag inahan na. Lalo. Sakpan. Ya, argan. Ano pa yung dito na start na ba? Kana. Lala. Bisa iklaro. Sekarang melarun. Hawa. Murah ko bisa sa sini. Tak ada jib. Murah po ag dahon, murah po makaon. Murah po biyawas ilang palungkit nga dahon rumata. Kasi nang sungkit ada menubu ah. Dikabut. Tuntug na. Luwi mo pasiksis. Kailan na musuh pwede sa matagaan dahon. Suportahan ko nila. Saka kita kena nun. Mana ko na yun ito ah. Saka. Saka din. Ano po ang bukit ng sungkit? Why? Sa mo. Galapok-lapok, rumagin mo. Kay mo kuan, maligid mo. Sige, saka. Buang kata tire. Ajaw lagi day. Ajaw bi. Dali, saka na. Nakasakop siguro na nga. Dali. Dali, hoy, ako na kuha. Saka mo sinapok. Dapiyo ko, hindi mo na ron. Ano lagi? Naligid na. Kuha. Di tangog desa. Ano ba yung soko? Balik mo pagkuha na ng daw. Karna ba? Nita ko dahil na. Wait Up. na. Hindi na wait. Ngayon na. Ay, ikaw. Huwag na karnaba. Ato ang takas sila mayor, papuyin ka ng karnaba na to. Mag-agbok na matasalag na ako.
puno ag kuan karna ba og